Samtang drug pusher sikop sa bypass operation dito sa Mandawi. Duha ka uban nini na sikop usab. Norman Mendoza sa Super Radio. Yan, Super Norman, pasok. Naaresto sa kapulisan ang usa ka 38 anyos nga lalaki sa gihimo nila nga drug bypass operation diha sa barangay Umapad sa syudad sa Mandawi alas 8 pasado kagabi. Ang suspect nga nagpuyo sab diha sa nasigutan nga lugar nakuhaan niya gibalabanang usa ka gramos sa gituang shabu nga mobalor og 6,800 pesos. Ang mao nga suspect ang natulugan sa kapulisan nga tig-baligya o illegal nga drugas pinagi usab sa sumbong sa usa ka concerned citizen hinungdan naghimos kapulisan ang surveillance inguman ang bypass sa operation. Ang mga sakop gikan sa Presinto 5 Upaw Police Station sa Ragbayan sa Mandawi pinanguluhan usab ni Police Major Manuel Cabanit ang hepe mao imhimo sa mao nga drug operation. Ang suspect base sa iyahang cellphone o sa iyang gitugan ang mitugan sa lain pang duha ka mga kauban na nini og dali nga gi-follow up sa kapulisan na sikop kining duha ka mga lain pang mga lalaki ug nakuha ang gihapon og gagmay nga putos sa gituo ang shabu. Ang tulog ka samtangan gitanggong diha sa Presinto 5 gikatag ng pasakahan sa kaso nga pagpamaligya o paghupot sa illegal nga drugas. Kini Super Norman Mendoza sa GMA Super Radio DYWS dapat totoo. Morning na Cebu.